sa atong mga kaigsunan dinha sa kawanangan ania na usab kita sa atuang programa no nga Psalms Transformation nga nagahisgot kabahin sa atuang pagtuo ug sa kinabuhi ni Hesukristo mga papa. May mga hapon usab dinha sa atong mga silingan no ug sa mga tindira, sa mga tindiro dinha sa nagkalain-lain nga mga tindahan mga papang no ug sa mga tawo nga sayo na nyapon karong mga papang mayong hapon kaninyong tanan ug sa mga tao usab nga nagjogging sa atuang boulevard no dinhi sa Bayawan City mayong hapon usab kaninyong mga papang. Kung bago pa mo sa ako ang YouTube channel mga papang, palihog subscribe na lang po no, follow and share. Ug pindutan na lang po ang all bell mga papang para updated mo sa tanang mga videos nako mga papang. Kay usa kini ka importante kayo nga butang ang atong programa mga papang kay naghisgot kini sa ato ang pagtuo sa kinabuhi ni Hesukristo mga papang. Kinahanglan ligunon nato ang atong pagtuo dinha sa ato ang Ginoong Hesukristo haron dili kita haron dili kita masimang sa lain nga dalan mga papang. So, magampo kita mga papang no nga sa kanunay lamdagan ang atong kinabuhi sa balaang Espiritu Santo haron makabuhat kita sa mga maayong butang mga papang dinhi sa kalibutan. Sa wala pa nahibalo mga papang, kini ato ang gibuhat mga papang, matag adlaw-adlaw no nga schedule sa tuang simbahan nga Katoliko kung unsa ang gibasa dito sa pare nga ang gospel o ebanghelyo mga papang mauusab ang ato ang gisunod mga papang no kay naadunay giistorya pud si Hesukristo mga papang ang dili bato kanako dapig kanato mga papang. Usa kini kasimbolo mga papang ang atong gibuhat nga atong gibasa kini ang ebanghelyo sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang no nga gilamdagan niya ang iyang mga disipulo sa pagsulat niini usa kini kabutang nga mugiya sa ato ang kinabuhi matag-adlaw-adlaw bisan pa sa kabisi sa ato ang pagpaningabuhi sa matag-adlaw-adlaw mga papang. Munang mahinaot ako mga papang nga sa kanunay dili ka mo matak-an mga papang no sa kanunay sa panahon nga mag-live ta mga papang sa programa no sa programa sa Psalms Transformation sa atong YouTube channel maminaw gayud kita sa pulong sa Ginoo mga papang kay ang atong kinabuhi dili laman ingon nga lawas nun ra puro mga papang no kung dili aduna usab kitay espirituhanong kinabuhi. Mao kini ang atong gibuhat karon mga papang nga nag-share kita sa balaang kasulatan sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang. So ato po diyan po mga papang no ang mga tawo nga mga masakiton, mga malatyon, mga tawo nga mga kaluluoy kay mga papang no kabus ug timawa. Ang mga tao usab nga naa sa ospital, ang mga tao usab nga mga katong mga tigulang ng mga papang no nga dili nakakamoy sa ilang kinabuhi. Mga tao nga naa sa rehab, mga tao mga bata nga naa sa home for the aged mga papang no. Dayon ato silang iampo mga papang ilabi na katong mga tao nga adunay dagko kayong problema mga papang. Magduyogay kita tanan mga papang nga kitang tanan magampo haron kitang tanan tabangan og ialing kawas kita sa Ginoo sa ato ang mga problema mga papang. Nga sa ato pa kung aduna kitay problema ato alang makaya sa ato ang kinabuhi. Kung anaa si Hesukristo kanatong tanan mga papang. Okay, duyugi ako mga papang no ato kining basahon ang ebanghelyo karon Agosto 30 mga papang no Wibis ni Lunes Miyerkules mga papang 2023 sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo 23 chapter 23 27:32. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron-ingnon, sama kamo sa mga pantiyon nga pinintalag puti nga maanindot lantawon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay ug sa mga hugaw butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaron-ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod
o kamong mga parisiyo, mga tig pakaron ingnon. Nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornuhan ninyo ang mga momento ni adtong mga maayong kinabuhi. O nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta himuon sa ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangkon ninyong nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang ebanghelyo sa Ginoo, ang atong itubag mga papang, daygon ikaw o Kristo, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Kini ang ato ang gospel karong mga papang o ebanghelyo mga papang, no? Giinsulto sa ato ang Ginoong Hesukristo o gibuyboy sa ato ang Ginoong Hesukristo ang mga magbabalaod sa unang panahon mga papang o parisiyo mga papang. Kay ngano mga papang, sila mga papang gaistorya sa mga maayong butang sa unsay gitudlo sa simbahan o unsay gitudlo sa balaod mga papang. Pero sa ilang kinabuhi mismo mga papang, sukwahi ang ilang gitudlo kaysa sa ilang mga binuhatan mga papang. Maunang si Jesucristo nag-insulto kanila, nagbuyboy kanila nga mga tigpakaron ingnon, no? Aduna usab day mga tao mga papang nga istorya og mga maayong butang mga papang, no? Dili day ingon nga kasaligan, no? Nga sila ga istorya sa mga maayong butang, ana mauni ilang giistorya sa mga tao, dili day kasaligan mga papang, no? Kay sa ila ra day na tumoy sa dila mga papang. Kay ang ilang binuhatan sukwahi sa ilahang gipang istorya mga papang. Munang anaa sa Biblia mga papang o sa gospel sa katong nangagi nga atong gibasa mga pila na kaadlaw mga papang. No munang niingon si Jesucristo, sunda unsay ilahang giistorya nga mga maayo, no? Og ayaw lamang sunda ang ilahang mga binuhatan. Kay mao lagi mga papang wala nag-coincide mga papang, no? Sa atong panahon ng mga papang, mamalandong kita usa kini kabutang angayan nato pamalandungan mga papang, no? Nga dili day kita istorya ra nga murag istorya ta og pa-plastic ra mga papang, no? Nga ma-impress ang tao sa ato ang kinabuhi, maayo ilang panglantaw sa atong kinabuhi mga papang, no? Dili lang day inana mga papang, kung dili maningkamot kita o mga kitaglamdag sa Ginoo nga kung unsang atong giistorya mga papang, mauusab ang ato ang pangbuhat mga papang, no? Tinuod man dili nato na makabot dayon diha dayon, pero sa hinay-hinay mga papang ato kanang matuhog ug masabtan ug mabuhat sa ato ang kinabuhi kung anaa lang ta kanunay sa ato ang Ginoong Hesukristo na minaw na mati sa iyang pulong ug nagsunod sa iyang pulong matag adlaw-adlaw mga papang. Mao na ang message sa ato ang Ginoo karon mga papang, no? Kanato tag-usa-usa kanato si Hesukristo na nuktok sa atong kasing-kasing nga dili kita mahisama sa mga magtutulo og sa mga parisiyo nga nagpakita ra sila nga maayo sila pero deep inside dili dai sila nga maayo mga papang, no? Niingon si Jesucristo, no? Putli ra sila lantawon mga papang ang ilang mga bistik pero sa sulod hugaw di ay kaayo. So usa kini ka challenge sa ato mga papang, no? Isip sumulunod ni Jesucristo kay matag adlaw-adlaw ato man gisunod ang unsa gipaminaw man nato matag adlaw-adlaw, no? Kung unsa pud ang kinabuhi ni Jesucristo nga iyang gibuhat dinhi sa kalibutan nga angayan po nato pagasundon mga papang kay siya man ang ato ang Ginoo mga papang, no? Ginoo nga labaw nga makagagahom sa tanan mga papang. Okay, manginaot ko mga papang, aduna kitay napupo, aduna kitay nakuha sa ato ang sharing karong hapuna mga papang, no? O dagan kayong salamat sa inyong dalunggan, sa inyong mata, sa inyong kasing-kasing mga papang, ilabi na sa inyong presensya mga papang, no? Sa pagpaminaw o paglantaw sa ato ang live karon kabahin sa kinabuhi o kabahin sa atong pagtuo og kinabuhi ni Jesucristo mga papang. So, manginaot ko mga papang sa umaabot ng mga adlaw o sa sunod nga adlaw dili ka mo matak-an, no?
sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga papang, kay sa pagkatinuod ang mga papang atong gigasto ang ato ang oras sa tibuok adlaw sa ato ang kinabuhi mga papang. Gani halos malimot na ta nga musimba, halos malimot na ta nga muampo, ug halos dili nagyud ta kapaminaw sa pulong sa Ginoo. Mao nang aniya ang programa no sa ato ang YouTube channel nga Sam's Transformation para mugiya ug mutultol ka nato mga papang sa maayong dalan mga papang. Ug magampo kita mga papang nga lamdagan kita sa balaang Espiritu Santo sa pagsubay niya na o sa pagtultol sa dalan nga maayo mga papang. So dinay na lang ko kutob mga papang. Salamat kay sa tanan. God bless us all. I love you all. Bye-bye sa pagkakaroon kita-kits na puta sunod na ako nga live mga papang. Ayaw mo kalimot mga papang ha, nga kada adlaw taga live o kini ato kini ipaambit sa itong mga igsuon nga na simang nasa laing dalan o adunay nay dagko kay problema sa kinabuhi kay nalimot na sila sa pagampo sa ato ang Ginoong Jesucristo. So dagan ding salamat mga papang, ginhaot ko nga may nakuha usab kita karon sa ato ang sharing. Bye bye.